Printing sa mga fake government ID sama sa BIR Tin cards o PhilHealth ang nasakpan sa NBI-7. Ang Tig-imprinta niini, nasikop. Ano yung live report ni Mary Dumabok, ma'am? Lahan ng mga operasyon sa NBI-7 ang gisugdan ni atong Abril pa. Gilagway kini nga kote ang gihimo nila nga surveillance og ning Hulyo 15 nasakpan kun nasikop ang maong gitawag nga printer o Tig-imprinta sa mga pekeng nga government ID sa Subo. Page is Moabot sa 240 cards sa fake BIR Tin cards o 250 ka fake PhilHealth cards uban na kining printer, cutter, cellphone ug uban pang nasakmit sa mga sakop sa National Bureau of Investigation sa rehiyon 7. Gikan sa usa ka 38 anyos nga giilang si Geraldine Tausa nga taga Barangay Lagtang sa Dakbayan sa Talisay. Sa video nga gihatag sa NBI-7, makita atol silang operasyon sa panimay ni Tausa ang napalga nila sa sud ang mga nasakmit nga gamit sa pag-imprinta sa mga peke nga ID. Lakip sa gisakmit ang computer ug laptop niini. Matod ni NBI-7 Regional Director Renan Augustos Oliva nga kuti kaayo ang gihimo nilang surveillance, ilabi na nga online ang tanang transaksyon o nga naggamit pa og fictitious name ang maong mga suspitsado. Si Tausa nga adunay tulo ka mga gitawag nga reseller nga gikan sa Lapu-Lapu City, Mandawi City ug Cebu City nga maoy ika-transact sa publiko nga gustong makakuha og government ID sa kantidad nga 180 pesos ngadto na sa 300 pesos. Gisugdan ang operasyon dihang nagpatabang na kanila ang BIR-7 sa NBI-7 niadtong Abril. Gihulagway ni Oliva nga organized crime group ug nga di lang kini dinhi sa Sugbo. Hinungdan nga padayon ang ilang investigasyon ug nakig-alayon pa sa ubang NBI offices. Mapakita sa TV ning mga ilang faces. Ano nga to mga dinakpan? Sa ako, amo na represent because we want other victims to come out to file cases against him. Then, because we believe daghaning na biktima. The payment of the transaction were done online and delivered to delivery riders. That's why it took us 3 months to arrest the culprit. Actually, in the fake tin cards, they also have their own QR codes. But once you scan them, they would just refer you to Bureau of Internal Revenue. It's a generic information now. One of the security features of the tin cards of the BIR is that each QR code for each tin card is unique, meaning it will generate a unique information particularly for that specific taxpayer. Yang kuni Tausa ang gihimo apan mipasabot nga upat pa lang siya kabuwan nga naghimo sa illegal nga patigayon ug nga 50 pesos matag card ang iyang kitaon. Nagbasol siya ug andam niyang atubangon ang maong kaso ug makigalay no sab siya sa NBI-7. So, igor ako sa ID sir, pero sa pads is na kay supplier, sa nabering is na kay supplier. Daghan mo customer no? Kuan na sir, basta na yung mga reseller nga kuan, not direct client sir, kuan ra, reseller ra pud na sila. Sayod ka nga piki ni. Yes sir. Pero kung naim nagisudlan. Kini laging kalisod lagi sir. Kalapasan sa revised penal code, cybercrime law o sa National Internal Revenue Code, ilabi na sa falsification of public documents ang gipasakang kaso batok kan Tausa. Samtang ani ay bahad sa NBI-7 ug BIR-7 sa mga nagpahimo ug migamit sa mga fake government IDs. Section 257, it's 1 to 10 years sa penalty of and payment of not less than 10,000 pesos plus for Section 257 of the tax code, 50,000 to 100,000 pesos and imprisonment of 2 to 6 years. So these are for using falsified fake accountable forms. So that can be the penalty for those who are using those fake PIN cards. Lan gawas sa padayong pagpangita o pagtutok nitong uban pa nalambigit sa paghimo o pagpamaligya sa mga peking government IDs, susiho na sab sa BIR kung nadabay ilang mga kawani sa mga ahensya nga nalambigit sa maong sindikato. Lan? Okay na nga, salamat, Mary Dumabok.